guys, I am CJ Short and welcome back to my channel. So today we are here at Jollibee Talamban. Kaya nagdulat mo ni Charya. Asa na si Charya, Chok? Naanak ko dito si Kevin the Ark, Sir Ark. Nga karoon kayo, mag-hike may padulong sa budlaan ko no niya. Ato ko namin sa Napo, gawa sa Guadalupe. So madugo na nga hike guys niya. The weather isn't good today. Kaulan. Good luck, but nagkuhan ko gadalan po payo o raincoat para sure ba. In today's video, so we're gonna explore if hiking in the new normal is cheaper or more expensive. Before that, don't forget to like and subscribe, be a responsible traveler, leave no trace, take patrolabad siya ng musura, take nothing but pictures, kill nothing but time, and leave nothing but footprints. Share peace and love. Okay guys, so kanang since Talamban man na meet up niya, among balikan na sa Ipodon mo. So nakoy option nga magsakay og taxi or magsakay og bus from Ayala. So luckily kay nakasakay ko og beep nga beep or people's jeep din diri sa Talamban dayon niya. Ako ang ticket 15 pesos here. Padulong diri sa Gaisano Grand Mall. Before the pandemic, ang ability sa una sa people's jeep from Ayala to Talamban diri sa Grand Mall kay nasa 8 to 10 siguro niya sa mo tayo for jeepney ka niya karon kay sulti mo na jeep pero kay meron na namiyahe tungod sa kanang koat seminar ka na ko sa license intervalo muna nga luckily nakasakay ko og beep kay first time ako sakay beep padung Talamban guys kasi ako na taxi naman jeep ko wala issue din dato pero hopefully kapauli kay makasakay po ng kanang bus or beep kay na mahal kay mong taxi guys. Pero ito siya 15 pesos nga karon atos Jollibee kay mamahaw ta kay maglayo-layo gani mga don karon niya ang cost ako pamahaw kay 95 pesos breakfast hotdog coffee Jollibee pakalami. Mana kami habal-habal guys padulungan to sa Paugo which is a jump off padulong sa Pudlaan dito sa Talamban. Haha, lapok guys. Eh guys, so namin diri karon sa Baugo niya. Diri ang jump off sa padulong sa Budlaan Falls o sa Budlaan Falls niya. Pliti sa balhabal kita 50 pesos each. Sa una tag 30 ra ang pliti ka tag 50 na so mahal lagi. Syempre kay COVID biya pandemic. Mahal lagi ang mga fare so karon kay let's do this, let's go. Okay, lapo kayo. Sir Arco. Katana na to ang mga nagbuhay sa tiil unya. Samuta sa mga sandal. Pero magdi namin muna sa Budlaan Falls. Sure kayo ang agas ron. Delikado sa muna nga lahos may sa shortcut. Then, mga ito mga napo daw. Ito may Guadalupe. Layo sa niya mga ito kanon. Pero laban lang. Na madunong si malubog guys lahos nga to nya kanay mo daw sa Budlaan Falls. I don't know if makatungog mo if paminawon ninyo kusog kaya ang Agasa Falls karon sa mo nga di mi mato sa Agasa Falls kay delikado. So if summer time unta hinara ang agas ana or usually hinay or way agas samot na if init ka adyo para may agi sa safe o easy nga way. Puhon na lang ikabalik. Sunod, if makabalik, puhon ng lawas. Lamig lawas. Lo sige, dangog ka na diha. Sako ka gayos, halo ko gay. Halo ko gay. Mahal ka na Jepoy, naog. Hala, baski dangog kayo. Video kaya po ng kwarta sa buwan. Hinahinay kay masig maslide ka sa taong di para sa imo ha. Aw. Wet as pussy. Moto na lahos. Ay, klaro lang. Wet as pussy. Ningon ra ba ko igagaw si Angel ba kambali mo ngano ko na imong hair. Ina shout out Angel. Shout out Angel. Hi. Kambal biya mo. Oy, di mo mas pretty man siya. Char. Okay na ka Jepoy.
guys, na namin diri sa Malubog. Niya, tambay sa sa tindahan. Mulit may refreshments. Sparkle! Dili mo magkuhan? Dito magsakay sa padungtang. Okay lang eh. Nadi nga today? Kato padungtang mas na padungtang ba sa highway ba? Nadi soft drinks ka today? Ha? Oh, unahan katong tindahan gani. Hey guys, so joke right today nga magpahuway mi ngadto sa basketballan. At turo daw mi sa babaw sa highway. Busay mi magkuan, magpahuway kay ato pa mi sa babag karon nga naob mi sa Guadalupe. Laya gini. So karon manami sa trail nga part kani nanami diri sa kanang mga dalan, simento. Hantod nga maabot mi sa RCPI sa babag. Mura man ipinakahit sa mga hikers gyud ang kanang maglakaw sa dalan nga simentado kapoy kadyo hindi pare sa yuta bang humok manggod nya kani kay mga chill siya at first pero kadugay wala kapoy na kay skit na kay. Time check 9:24 sa gabi sa buntag pare. Let's go. Uy, patay sa dangog. Oh, hina-hina taglakaw kay danlog kayo dire guys. In case you're wondering kay mulusot ta sa Busay Holiday Pools ani. Kita mo ana guys. Ana na siya. Ten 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 ten. Basta puro na pasaka. Good luck. So good na guys. Na. Pwede maghabal-habal. Ay, kapoy. Nya, liko na po na. Tungas na po dya po na. Nalisngag na mga ilong ay. Wala kay nag-mask man. Karya oh, lisngag ng ilong. Wala eh. TikTok daw eh. Wah. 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 Me and my jowa. Wah kay jowa. Happy jo kayo? Marinuod man. Ay jowa to. Ay, habay kini ang joke. Ato Ato. Uy, imong buhok na basa na. Paupaw na. Sana all wet. Aw. Wet as pussy. Aw, wala na day. Nalimpya naman ang ako lubo to. Ay, hugo kaya ay. Napa? Tungas gapon. Yay. Kita mo na guys. Na dala na oh. Oh. Tugtugaok na. Na highway na Busay na guys. Dala na guys. Busay Holiday Pool. Kamo pwede na mo uli na from here. Makasakay na mo habal-habal pauli sa JY or sakay van or bus or jeep if na kana if week mo. Mangaway lagi sa mga nananaw lagi. If di mo week lahos mo babag, di ba? Oy, panburikat diha. Lan ay panbors oh. Yay. Pilang ko. Sa pagkaon sa burikat. Di siya basa. Nag-uga. Nana, wala lang. Update guys, ang ako ang total sa kuwang snacks kay 25 pesos. Tag size ang panburikat ug tag 13 ang coke na ako nga giinom. So proceed ta going to Babag, then lusot sa Napo sa Guadalupe. So hopefully namin makitaan nga itong pagkaunan para lunch. Kaya wala, bus mo. Let's go. Kita mo na drive safely. Gusto ka mo na oh, diha dapita. Padong na siya sa Babag. RCPI na siya. Nya padong na siya sa Serenity Busay. Wala tour guide mo ko eh. Tungas na siya oh. Dira oh, na tubig na siya. Kana tanom, kana kahoy, kana dahon. Bili mo motor po, na motor. Yo, hero. Posing ka girl. Serenity oh. Pwede mi dira, guys. Pwede rin miyagi. Kilid miyagi. Niya, taliksik naman. Ako na puso na akong camera. Uy, usara uy. Ayahot na. Si tatay katawa na lang. Ganot man. Bungon hunters oh. Salamat. Salamat sa grasya. Grabe, kaog yung pa ka Sir Art.
Para paniod to, palit me dere guys. Paniod to, ano yan? Ano yung sa nagkaon nga pagbuong mo no? Hapit namin sa RCPI, kita mo to, tower. Di pa naman, oh. Mo na ba na? Oh, mo na. Mo na de. Oh, Kani? Kinali na ang dalan sa dulo. Oh, dire sa babag, 50 la ko paniod to. Duha ka man ko usak ka rice dai, di ba, tipid ra. Dog, Sakura Blossoms. Bisong. Who you gonna go with Basta? Okay, na ng RCPI Towers guys. Oh, wag na. Sparkle daw na biporta man ni udto. Pas mong labas. Ngaon. Go katoy. Ang ngatoy. Hi guys, fog kayo. Time check 12:30. Manami sa mga lunch break. Then gaulan yapon. Hi. Okay, asa mo master? Malubog mo. Ah. Tigtumigikan. Balay sa ni. Bawa na may master. Bouncy ki. So karon, muna ako mi sa Napo. First time muna ako ganito sa Napo. Good luck ani. So ang ganing babag. Napo kay no ni siya nga tunga sa gani siya, so karon paubos man may so kuan ni siya dulhog gani padidit ni kay ulan pa gyud. Fogs pa jud kay. What does the fog say? Ting ting. Oy, di ba mo tingog ang fog? Ano day? What? Oh, kamo guys. What does the fog say? Wing ning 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 ning. Lots of fun, social distancing. Are you guys ready? Ay, Captain. Nako. Init na nga to sa syudad. Diri kay taliksik kami pero mawawa ng fog. Noon kay nakaupos naman may. Kapuya dyan ba sa panahon? Okay? Downhill. Mo yung tawag na downhill. Okay. Lah, familiar lagi mo. Scooby, lingkod. Grabe buo mo no. Nangandan na magbawag para mamuungon. Panitan dito daan Buo ba yung panita no? Tara, Para dili mailugan ba? bayad na panit later daw. Hoy, wa pagi sila ningon nga para imo na. Lami. Wala na kayo. May kaya. Kuya Walberto. Pikachu. Bungon Warriors. Nayusay ka. Kaog ba yung lami kaya. Kayo. Salamat kayo sa iyong pabuungon niya ha. Salamat. Hindi na ka ni Agi. Kanang, wala niya to ano, kanang dala na ni pag-ibot sa view. Kaya mo yan. Uy, tayo na. Mana mo to? Okay, so we're down to our last leg. Mano ni siya, dala na ni siya padulungan to sa Napo, diri sa Guadalupe. Wow. Achievement, Budlaan Talamban to Guadalupe. Wow. Let's go. No way. No way. I'm living without you. Yay! Cheers! Buhay pa ang kwan buong. Of course! So from here kay Manakay may habal-habag kung padumi sa Guadalupe Church niya ato may Manakay kung kay masakyan na mo lamon na lamon. So among pliti sa habal-habag gikan sa Napo padung diri sa may Guadalupe Church kay benching ko sa ako na lang i-end ang ako ang vlog today kay kapo na kay vlog nito sa bus. Ako na lang ipunta sa description below kung pila ang total sa ko ang gasto karong adlaw, if mas expensive ba or mas cheap ang mo hike karon nga new normal. For me, sa route na mong gibuhat, same raman. Naray difference ang ikan sa kuan sa skina sa
Kalamban pa dun sa Baugbo kato jump off ganiha ni sa Complete o ganti pesos. Maura Maura. so far. O gang sparkle sa baba. Nahimong 20. 20 na ang spark pa sa baba. Hindi na 15. Alright, so I hope you guys enjoy this video. Please be responsible traveler, leave no trace, take nothing but pictures, kill nothing but time, leave nothing but footprints, and Cherish and love. Ay, mali.